Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kaninyo. Ngayong pista ninyo dihang tanan. Fiesta. Daghan man wa mahibawong pista ron. Pista ron ato ha, segunda patron Santo Rosario, Birhen sa Santo Rosario. Mga igsuon, nining atong kapistahan, padayon atong iampo nga ang kalinaw maghari sa tibuok kalibutan, nga ang mga katauhan dili lang maningkamot nga mulambo, kung dili maningkamot yun nga mabalaan ang kinabuhi. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga naghatag nato dinhi sa ilang suporta, pinaagis ilang pagpamalit ani atong mga slots aron mahimong malampuson ang atong mga kalihukan. Nga unta ang Ginoo magligo nila batok sa sala ug makahimo sad sila sa ilang mga buluhaton nga naa ang kalinaw, kalipay ug kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Thank you.
magampo kita, ibubo kanamo Ginoo ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagpakatao ni Kristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel, madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus. Pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Joel. Ang Ginoo miingon, kinahanglan mangandam ang kanasuran ug muadto sa walog sa paghukom. Dito ako ang Ginoo maghukom sa tanang kasikbit nga kanasuran. Dautan sila kaayo, galabas sila sama sa trigo sa panahon sa tigani, piksa sila sama sa ubas, diha sa pug-anan, hangtod nga mubuhagay ang bino. Linibo ang katawhan dito sa walog sa pagkukom. Hapit na gayod mo abot ang adlaw sa Ginoo. Mungit-ngit ang adlaw ug ang bulan, ug dili na muhayag ang kabituonan. Musinggit ang Ginoo dito sa bukid sa Siyon, mudahunog ang iyang tingog dito sa Jerusalem, mukurog ang yuta ug ang langit, apan panalipdan niya ang iyang katawhan. Unya masayod ka, Israel, nga ako ang Ginoo, nga imong Dios. Magpuyo ako sa Siyon, ang balaan kong bukid. Ang Jerusalem, mahimong balaang syudad, ug ang mga langyaw, dili na gayud makabuntog niini. Niadtong panahuna, ang kabukiran malukob sa mga parasan, may mga baka na unya sa kabungturan, ug daghan ng tubig sa tibuok Huda. May suba nga muagay gikan sa templo sa Ginoo, ug tubigan nini ang walog sa mga akasya. Mahimong kamingawan ang Ehipto, ingon man ang Idumea, kay gisulong manila ang yuta sa Huda, ug gipamatay ang mga taong walay sala. Ako silang panimaslan, silutan ko gayud ang sad-an. May magpuyo na unya sa Huda ug sa Jerusalem, hangtod sa kahangturan, ug magpuyo na ang Ginoo dito sa bukid sa Siyon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magsadya unta ang mga maayong tawo diha sa Ginoo. Magsadya unta ang mga maayong tawo diha sa Ginoo. Ang Ginoo hari, pasadya ang yuta, palipaya ang daghang mga pulo, ang mga panganod o kangit-ngitan nagalibot kaniya. Ang katarong ugukong mao ang gibarugan sa iyang trono. Masaya ang mga
kabukiran milanay ingog talo at ubangan sa Ginoo. At ubangan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagasangyaw sa iyang katarong. Ug ang kanasuran nakakita sa iyang himaya. Kahayag mi banag-banag alang sa matarong. Ang kalipay alang sa maligdong o kasing-kasing. Paglipay diha sa Ginoo kamong mga matarong. Upasalamati ang iyang balaangalan. Magsadya unta ang mga maayong tao. Diha sa Ginoo. Ang Ginoo anaa kaninyo, maanawsab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Human makasulti si Jesus niini, may usa ka babay nga mituaw taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya. Bulahan ang babae nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinoon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Kani si Jesus sa dinhi na siya sa kalibutan, murag daghan-daghan sa ni siya gipanulti nga makaingon tang wa siya mutahod sa mahal nga Birhen Maria nga iyang inahan. Kabantay mo kadtong dito sa templo wa siya mananghid, 12 anyos siya wa siya mananghid nga magpabilin. Tulo ka adlaw nga nangita sila si Maria ug si Jose iyang ginikanan. Pagkakita ni Maria ni Jesus dito taliwala sa mga magtutudlo sa balao dito sa templo, giingnan ni Maria, dong nganong gibuhat maninimo namo nga imong ginikanan? Wa baka masayod nga ako ug ang imong amahan nabalaka kaayong nangita ni Mosod sa tulo ka adlaw? Nga ang tubag ni Jesus, nganong nangita man mo nako, wa ba mo masayod nga anhi majugkos balay sa akong amahan? Wa gyud siya moingon siyang inahan, ma, sorry kayo ha, wa ko kapananghid. Way tahod no? Dei kamo kuno bay mga ginikanan, di mangayog sorry inyong anak, insultuhon pa ka. Tanaw ni mo ni aramadikas balay sa imong uyab. Bata, bayhana ka eh.
wa maka magtiks-tiks na ako. Nganong ni ama ka dinihigda? Diya. Wadi ka masayon mga lab makain ako kong uyab. Munang ni ako dinihigda. Masay mo isulti. Isip ginikanan. Sus, bisag mong sa tingali ka kabuutan eh. Amot lang ka. Nga, lain na sad. Kato na sang ditos kasalas ka na. Ingon dayon si Maria, dong, wa na sila binong. Ingon sa day si Sus, uy, babae. Ang tanawa, wag itahod. Uy, babae. Wa tay labot din eh. Bisita rata. Gawas pa, wap amo abot ang akong takna. Wag itahod. Ana. Nakaroon, kanina sa niya, nagwali siya dito, daghang kay mga tao, believe kay niya mga tao, kay nindot kay siya muwali, purti pa niya kagamhanan, hasta mga yawa, mahinginlan, nakaingon ang niya ay usa ka babae nga, usa sa tingali ni kainahan nga, nakaingon ba, stanong, akong anak, pariha palang anak niya, basi sa buangon sa niyang anak tingali, munang nakaingon ang babae, pagkabulahan sa babae nga nagsabak, ang sa tingin nga rin, nga nagsabak o nagpasuso kanimo, pasabot pagkabulahan sa nahimo ni mong inahan. Ang sa itubag ni Jesus, bulahan hinoon sila nga namati sa pulong sa Dios o nagtuman ni ini. Wagi siya mingon, bitaw, kay kana akong mama, buutan magin na siya. Wa, iyan ang giditsog tubag. Unsa, bulahan akong mama, mas bulahan tong naminaw o nagtuman sa pulong sa Dios. Wagi tahod. Sige na ba tag-ampu-ampu ane? Unsa man, ganahan mo inyong anak, pariha anak, laminag masuma cum laude, niya mo ingon dahil pagkabulahan sa imong inahan. Isya, mas bulahan kitong kasigig tuon niya bride. Ang zaman. Kamu makadongog mo ginikanan. Ang sayo, uway batasan yung panuway yung dako. Di na mo angko na mo atubangas mga tao. Pero mga igsoon, kining tanan nga gibuhat ni Jesus yang mga storya, wa magita dito, no? Gisuwat naman lang ni. Wa kita kay baos aktual unsay ekspresyon siyang naong unsa ginya pagsulti ang kinatibukan, pero sa tinud-anay ang tanan niyang gisulti ngadto ni Maria pulos nag highlight nagsintro ba kinsa si Maria sa kinabuhi ni Jesus dinhi sa kalibutan nga siya di ay mao ang kaabag sa kaluwasan, modelo sa kaluwasan, hangtod sa katapusas kalibutan. Nga naman, tungod kay si Maria, grabe kaayo, ka-obedient, loving, humble, heroic obedience to God's words. Ang pulong sa Ginoo maogi sintro sa kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria. Muna nga kining gisulti ni Jesus sama atong ingon siya, nganong nangita pa man mo nako, wa ba mo masayon nganhi yukos balay sa akong amahan? Pagsulti ni Jesus niadto si Maria misugot dayon, kay ang nagsulti mauman ang pulong sa Dios. Maotong matod pas Bible, wa kasabot si Maria ug ang iyang bana si Jose, apan mihilom si Maria o gitipigan niya ang tanan sulod sa iyang kasing-kasing. Masabot ana nga si Maria iyang gitipigan ang pulong sa Dios. Nya unsa may pulong sa Dios nga mao sa iyang gitudlo niya ngadto sa sunod nga mga kaliwatan labi na nato. Diha gyud pabilin sa templo sa Dios. Diha gyud sa templo sa amahan, mao ginay atong priority. Mabutan ang dona ta dinhi gitudlo-tudlo sa mga bata kanang madomingo ako manang iparecite
Ni Sodom man sana sa kong nahuna, nako nindot sa nila, hugot ba hugot. Kahinong domo, sa akong gitudlo sa mga bata. Ano sa to? The best place to visit is the church, and the best activity to participate is the Holy Eucharist. Pila man kabuok, pila kabuok ninyong mga ginikanan nga nagtudlo sa inyong mga anak nga ang pinakanindot yung lugar nga bisitaho nato kanunay mao ang templo sa Dios. Tasang kamo? Tinuod yung katudlo, ha? Oh, tanawa. Wa gyud. Pila ka buok ninyo nga nagsigig tudlo sa inyong mga anak nga ang pinaka best yun nga activity aning kalibutan nga kinahanglan mo apil kita kana yung Santos nga misa. Tasang kamo? Ah, mao na. Tulo ra ka buok. Ambot og itudloan sa Dios ka, no? Kana bang mapakita sa pulong og sa buhat nga pwede nimong biyaan ang tanan nimong labhonon ug naa kay bisita, pwede nimong biyaan kay musimba gyud ka nyag mukuyog ang imong bisita pakuyogon ug di mukuyog ibilin las balay. Oy, ang uban may mapader wa jud ko kasimba ni atong naaging Domingo. Ngano man san abot man gud akong igsuon gikas abroad niya kay panoroy man motong ako usang gisuroy kay mouli na masagot sila dayon. Naku, ah, usa lang gyud ka oras wa jud ka kaani dinhi. Biyaan lang to ni mo sa kaoras niya, manoroy na mo the whole day, di yun makaya. Sa maikog mo sa tapadir, kaya maupang may pagkita na mo. Wah, mga buangon kay tastanan. Hana na siya. Katong pag-ingon ni Jesus, hoy babay, wapa mo abot ang akong takna. Ah, si Maria, unsa may na siyang nahuna. Ingon Dios Maria, sunda lang ang tanan niyang isulti. Kay kanang pulong nga iyang isulti, damhana na. Ngayang isulti sa mga servers, sunda lang yun ang tanan niyang isulti. Ah, mo to si Jesus, wa mo abot iyang takna, pero nakasabot siya ang iyang mama, misalig sa iyang pulong. Mo tong ningon si Jesus, punag tubig kining unom katadyaw, nga human tilawi. Pagtilaw, nahimong lamiang bino. Unang milagro, nga naman, kay si Maria, misalig sa pulong sa Dios. Kanang wa na mo'y bugas, niya muingon ang Ginoo, ibaligya ang tanan, o ang halin, ihatag sa mga kabos. Musalig mo, anak, dili. Wa na kay bugas, ha? Wa na kay mahimok. Putla na nakaskorinti, pero ang isulti ni Jesus, ibaligya ang tanan mong kabtangan, unya ang halin ipalit og slat. Ang samain, mutuman ka na, dili. Dito ba? Oh, may ingon yung unang unsa ka pa din. Lisod mong kita dili, putla na mong kitang suga, imahatag na noon tag, nayabang. Ana kita. Nga naman di ay, kinsa may makapahimo sa tubig na mahimong bino, ikaw di ay, ang pulong sa Ginoo, nya pulong manas Ginoo nga ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos. Sunda na. Tanaw na tong mamatay bakas gutom. Si St. Francis of Assisi ni sunod ana, wa man mamatay sa gutom hangtod karon naa magyapong mga Franciscan communities. Si Mother Teresa of Calcutta ug daghan pang mga santos, wa man mamatay sa gutom. Naa pa man gani ro sila nag-alagad pa man hangtod karon ang ilang mga sumusunod. Kita lang ngilingi ay mong tupad inadaghan akak napalit na slat. Pero ustaan na ita daghan kay mong napalit nga pagkaon, daghan mong napalit nga mga imnonon, daghan mong napalit nga mga igsusulob, daghan mong napalit nga mga anang load. Pero panagsa kayo mo palit og slat na to din eh, bisag tag 100 ragin na panagsa rin kayo mo palit, may lang mo palit og kausas usa ka semana or ka kung naging kayo na grabe naging kayo kakabuutan ay nang kausas usa ka semana bisa na lang kausas usa ka buwan. Pero ang kwarta gi-reserve yun sa akong palitunon nga para sa akong gusto, dili sa gusto sa
pulong sa Dios. So kanira bang atong slot ang imig para ni sa atong kapistahan karon, last day na lang karon sa atong pagpamaligya. Ang atong gibaligya 20,000 ka slots. Ang hali nato 15,489 na apay 4,511. Mahurot ka ni karon? Oh, hinaot unta nga mo palit mo karong tanan. Bisag karon lang pista mangiron Santos nga Rosario. Pila gani na ka misteryuhan ang Santos nga Rosario? Pila? Upat na ka misteryuhan. Nya kada misteryuhan na ay 5 ka misteryo na. So 20 ka buok. So karong adlaw pamalit mo labing minus 20 ka slots. Karon ba karon haron makumpleto ni mong rosaryo 20 slots tag 100 2000. Ah, di ba? Palit mo dili. Ay. Tanan gyud. Ayaw na to kwintaha katong imong giagian sa una. Ako palit sa ko karon. Palit ko ron og kuan. Ani nga challenge kay nana majud ko siging palit kada Lunes man ko mo palit og slot. Pero karon ako ning espesyal og palit, ha? Espesyal tag palit kay aron mahurot ning 4511. Nga ato ning kwintahon hangtod ugma Domingo, hangtod na gyud sa mga Miyerkules tingali atong kwintahon og pila gyoy atong kuan. Grabe kaayo ang mahal nga Birhen sa iyang pagpakita og gugma nato. Kagahapon gipistahan ang mahal nga Birhen sa Fatima dito sa Kapilinya di Fatima dito sa San Remigio. Gubot kaayo ang mga nanimba kay Humans Communion or towards the end sa communion, nakita nilang adlaw nga misayaw nimo nang hilak og maayo si Archbishop Palma mao'y nagmisa. Ni misa ko dito alas 2, wa na ni sayaw. Ambot ni sayaw baka tong kulikta ato. Ang pakita ba sa Ginoo ba? Nagdag-on pa gyud kuno to, nag-uwan-uwan pa gyud ning gawas gyud ang adlaw o misayaw. Nako ang nindot gyud nga dancing sun, dili ka nang naa sa sky or naa sa langit. Kanindot unta kung ang dancing sun naas imong kasing-kasing. Kana bang malipayon ka nga musunod unsay gustos Ginoo. Kay ang maghatag og kalinaw nato mao gyud ang Ginoo. Sa unang pagbasa niingon diri kamong mga daotan gun-obo na mo sa Ginoo. Mungit-ngit ang kalibutan para kaninyo. Apan, inighari na si Ginoo alang sa mga maayo, mahimo kuno ang kamingawan nga Ehipto, ingon man ang Idumea. Mga kaaway sa mga buutan, panimaslan sa Ginoo. May magpuyo na kuno ngadto sa Huda o sa Jerusalem, hangtod sa kahangturan, ug magpuyo ang Ginoo dito uban kanila. Ang nindot kung magsigitag sunod sa pulong sa Ginoo na agid ning gitawag na to progress sa katong kinabuhi, kalambuan. Wag yoy magpingit sa kalisod basta gasunod tas Ginoo. Usa na ni ana kining atong duwa-duwa dinhi nga palit og slot. Duwa-duwa ra gid ni pero nindot kaayo kana bitang na ay buta nga dili maka text ditso nya moingon ra Father ako yung gipaningkamutan nga makahatag ko nimo og usa ka slot buta nga dili ka kita pero ang iyang kasing-kasing nagsayaw sa kamaya nga muhatag og slot. Naasay makakita
pero nabuta asa ang palitan nagslag sige lag agi-agi na ay pobre kayo naningkamot yung palit og slat bisan pa og galisod na siya kay habal-habal driver ni ari pagidiri kay mo palit og slat na ahinooy nagsigig sakay sa balhabal daghan kayo kwarta wa siya kita nga na aday kwarta ang iyang pitaka para ipalit og slat nasa niabot diri nga ni palit og duha ka disap kagahapon sugod siya biyahe alas 3 sa kaadlawon naabot siya dinhi mga alas 10 or alas 9 buntag para lang yun muhatod sa iyang disap tagpila ni atong disap 500,000 ang iyang gihatod duha ka slots ni sakay ra gabalabal diha. Yeah, pag human ako, painit. Ay lang pa dir, kay nakapainit na ko. Na ako, kaon sa dir, ay na lang. Mubalik man sa dayon ko karon. Kay alas 11 man mularga sa dang barko akong sakyan balik sa among lugar. Iyara dyan itong gituyo nga rin. Nga ilang ko na itong ipapalit o sakyanan. Kaya naman sila yung negosyo, palit as lang sakyanan sa iyang asawa. Nga iyang giingnan niyang asawa. Dahil, di lang sana nato ipalit karon og sakyanan ato sa nang ibutang ato sa simbahang Padresiano. Na sige, okay ra, di lang ta palit sakyanan. Ato lang ibutang ato. Ana. Anong mura man mo dili mo dai gani matawhana? Atong papaka, salamat kay. Mao na duna natay na dawat nga 71 slots na pledges para sa atong DSAP nya 43 slots na ang aktual na tong nadawat na investment kuangan na lag usa ka slot para aton mahatag ang partial payment ngadto sa atong tagiya di Asyuta usa na lang ka slot di ba kamo wa man gid mo malipay ani kay bao man ko nga wa jud kay mo malipay pero sige lang malipay ra unya mo kun inyo yung buhaton ang unsay gustos Ginoo. Kining tanan mga igsuon mao ni ang gitawag og bunga sa atong pagsunod sa pulong sa Dios. Ang akong giingon ang pag-asa nagingon nga gahapon karon ugma 90% na mag-uwan. Aw atong huybis ana. Niya pag manhiman ra atong giingnan ang mahal nga birhen ah okay mo ming bason mahal nga birhen okay ra pero imo nang tapin anang langit okay ra pod wa gyud wa gi uwan no ambot ka karon basi karong gabi eh. Pero murag malipay matingali ang mahal nga birhen gihapon nga maghimo ta sa atong kasaulogan karong alasay sa gabi eh. Nya musumpay ang atong short get together agape o ang atong program. Nga naman, tungod kay naningkamo ta dinhi pagtuman sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon, mag-alagaray kita, maghigugmaay kita, way pagpinig. So kamong mga online parishioners nga nagsigig tabang dinhi, labi na gyud mong namalit og mga disap, kaning holy pads, kaning imig, nga wa gyud puol-puol, congratulations. Dili sad mo ma di mo magmahay sa magbaha nga grasya gikan sa Ginoo nya kita sa dinhi nga naningkamot pagtinarong sa paggamit niining mga gipanghatag nga mga donations para sa ato mga proyekto wa sa ta magbinuang dinhi og dispalko ani magbaha gyud ang grasya sa Ginoo lain-lain lag agianan sama ni Maria bisan ang iyang anak gipatay siyang atubangan pero si Maria nakabaton og daghan kayong mga anak minilyon binilyon ka mga anak nga mao ang nagtuo sa iyang anak karon ang mga Kristiyanos labi na gitang mga Katoliko og tuwa na say daghan kayong mga anak ni Maria nga tuas langit ang pangandoy sa mahal nga birhen ang tanan gidunta dili maimperno malangit yon unsaon raman magtumanta
sa pulong sa Ginoo. Niya at the end, makaingon kita, magsadya unta ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Gikatapusang lingi, imong tupad, ing na gusto ko magkita tas langit. Ing na. Ana. Basig imong hunahuna adto nas impierno imong tupad. Kasing-kasing mga ngadto gitag langit ang tanan. Ana. Ang kuyaw iniglingi nimo ang kadto nang sigiglibak nimo. Gusto ko ngita adto tas langit sa ikaw adto kas impiernong animala ka. Ayaw, wa gyud bahala nagkaaway ato ginang dawaton. Ngadto gitag langit. Sige, manindog na ta mga langitunon. Himuon nato karon ang pag-ampo alang sa kapistahan sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Mga igsuon ang atong maaghop uyamot ngayonahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan na puno na sa mga mangilad nga mga sala sa katawhan, may pahibalo og midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario. Og tungod niini, nabag-o og nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan. Uban sa mapaubsanon og masaligon nga kasing-kasing, ato karong himuon kining pag-ampo sa kapistahan. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa adlaw sa kapistahan. O maayo nga Dios, tungod sa imong dakong gugma, sa imong katawhan, gihatag mo kanamo ang imong bugtong anak aron tungod sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, iya kaming mahatagan o kinabuhing way katapusan. Nagaampo kami karon kanimo, nga tungod sa imong pagkamaluluyon, itugot mo nga kami nga nagapalandong sa mga misteryo sa among kaluwasan, diha sa Santos Uyamot nga Rosario sa Birhen Maria, mag-alagad kaniya uban sa dakong gugma sa pagpaubos, balhino namo ang among mga daotang kinabuhi ug among ipahiangay sa mga sulundong kahayag sa mga Diyosnong hiyas ni Jesus ug ni Maria. Madangat unta namo ang mga grasya nga gisaad sa anak ug inahan sa mga nagdebosyon sa Santos nga Rosario. Ila binagayud ang kaayuhan sa lawas ug kalag, ang pagdangat sa usa kabulahan nga kamatayon ug ang pagdaig kanimo uban sa mga anghel diha sa himaya sa langit. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, mapuangurong amahan, patalinghugi kami. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, mapuangurong amahan, patalinghugi kami. Nga ubos sa panalipod ni Maria, ang mga nangulo sa simbahan, magdala sa katawhan sa Dios ngadto sa pagpakigsuod kang Kristo, pinaagi sa ilang pagwali o panig-ingnan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa panaliya sa Birhen sa Santo Rosario, mapuangurong amahan, patalinghugi kami. Nga sama kang Maria, hangpon nato ang pulong sa Dios sulod sa atong kasing-kasing ug manggihatagong mutubag niini, magampo kita sa Ginoo.
Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, mapuamurong amahan, patalimugi kami. Nga sinunod ang panig-ingnan ni Maria, ang mga inahan maghimo sa ilang mga panimalay nga puloy-anan sa gugma ug sa kasantos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, mapuamurong amahan, patalimugi kami. Nga ang Dios magmanggiloy-ong muamping sa mga masakiton, uban ang panabang ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, mapuamurong amahan, patalimugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, mapuamurong amahan, patalimugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, mapuamurong amahan, patalimugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag ug financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, mapuamurong amahan, patalimugi kami. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam sa kalipayng tunhay, uban kang Maria ug sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, mapuamurong amahan, patalimugi kami. Tanan, O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabuot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot among ipangamuyo na kami na nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot na Rosario sa Bulahang Birhen Maria, makasunod unta sa ilang ipasabot o makakabot sa ilang isaad, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga higsuon, pag-ampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo ikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kasalanan o sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo, mahimo unta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad o sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak. Mahimo usab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay o matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa pista sa Bulahang Maria kanunayng Birhen, Birhen sa Santo Rosario. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug saway pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag gaway pagkapalong nga mao si Jesucristo ang among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamong atanan, gika ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan,
ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan na ining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga muatubang o muaalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma o ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo o sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga ani a nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga
Mo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginuo nila ang buangay ng kalawad kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Ginoong Dios namo, nagsangyaw kami sa kamatayon o pagkabanhaw sa imong anak, pinaagi niining Eucharistia. Human kami mahiusa sa iyang pag-antos, mahimo unta kaming takos sa pag-ambit sa iyang kalipay o himaya sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kabulahanan. Apan mahitabo ra ni kung sama ni Maria mahigugma kita kanunay sa pulong sa Ginoo ug magtuman niini. So salamat kayo sa mga nahigugmas Ginoo ug mialagad nato karon ang atong mga pimag, ang atong mga kuan dinhi house parish personnel, atong mga sacristans, Eucharistic lay ministers, labi na gyud ang atong pilgrims karon ang kuan Cofradia Group 1 to 9. Ato silang tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. Ang ato sad na choir naming alagad karon mao nga gikan pa ni sila pagka alas 4:45 kadlawon sa atong biblical rosary, mao ang Holy Rosary Youth Choir o ang San Vicente Choir, San Vicente Ferrer Parish Choir. Ato silang pakpakan. Ang atong salmista si Sister Alfea, niya atong lector Sister Carmila o si Sister Alma, ang ato sang mga mihimo sa formal offerings pinanguluhan sa bread and wine offerers na sila si Mr. Rene o Mrs. Thelma Pipito and family. Masipang pakpak kanilang tanan. O sa nag-decorate sa atong mga altars, sa may tanaw ninyo, maayor ang pagka-decorate? Kaya di gani maayo, ato dining panangtangon atong ipanglabay mitang maayong pagka-decorate. Nya, salamat kayo. Inautunta nga mamalik ta karong gabi para sa atong fiesta, main fiesta mas. Kuyog nato si Monsignor Ray Pinagunda, atong Vicar General sa Arsdiocese sa Sugbo ug team moderator sa team of pastor sa Parokyas Balamban, St. Francis of Assisi. Niya, alasay sa atong misa, human sa misa, doon na natay gamayang program dias gawas o panihapon. Manihapon, atong tagag panihapon, ang katurasang manimba. So, ang musod nga ni simbahan, na i-registration daan dias sa gawas, nagsugod sa misa, muhunong ang registration, iguman sa misa, mo padayon ang registration sa wala pa ka-register, kitagaan man mo og ticket sa aras atong pagkaon. Nya, manood ta diha, natay gamayng program, nya mo ending ta og pabuto tag fireworks nga gamay, mga 3 seconds lang, muna ayaw mo kaulpot ka mong taga din ni Skelid. 3 seconds rana, dali ra kayo na mahuman. Nya, kining tanan, ato ning pag-express sa atong pasalamat sa Ginoo pinaagi sa Santo Rosario na atong segunda patron. Update sa nahalin atong mga slots, ang holy pads na natay halin nga 61,261 slots, nga 38,739 slots na lang ang nahibilin. Ang ato sang M-MEG para sa atong kapistahan karon, karon na lang ni kutob ang atong pagpamaligya na natay halin nga 15,489
na apay 4,511 nga available niya sa ato sad nga DSAP investment slots na tag 500,000 per slot na apay 69 ka available slots. Intag mahurot ni natog palit kay aron makumpleto natog bayad, pero for sure God willing karong sunod semana makahatag na tas 1/3 sa ato dihang bayronon. Atong iampo nga magpadayon ang atong kasibot sa pagsuporta aron hangtod yun matukod nato ang atong dako-dako yun nga fundraising project nga mao ang Kolumbari. Manindog na ta. Atong awiton ang Salve Regina. Pro nobis sancta Dei genetrix, ut dignificamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum filii tui habitaculum effice mere retur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemorationi latemur, eius pia intercessione, ab instantibus malis et morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobis cum. Amen. Ang Ginoo anaa kaninyo, ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.